Straight to the Okay, point. atong balikan mga sukid tigpaminaw. Kaya atong gitanaw may gala og tan-aw nimo ang grounds mga kaigalaan ining impeachment mga kaigsunan. Medyo depende po na og tan-aw nimo sa grounds og asa kanilaban. Unya tan-aw nimo mahigala nga kinahanglan do na gyoy claimor sa mga tao. No? Do na mahigalay panawagan gikan sa mga tao. Nga kini ni ang kay ang mga tao man moy amo ani. Parihara ko na mahigalang mga sulugoon man sulungsod ni sila. So kini pod mahigalang Senado mo take ni cue ngadto sa katawhan. Straight to the point. Ano man kay makatawhan man sad moy amo. No? So mo na mga higalay mga mahitabo diya karon. So kining pagpahigayon mahigalag impeachment kung atong matan-aw mga sukid tigpaminaw medyo duha ka habig kini mahigala. Di sa prosecution, di sa depensa. Pero karon palang daan mga kaigsunan, doon na may mga moves nga naa diha. So kini mahigalang lakang katong moves, kang bato nga original motion nga motion to dismiss. Og na dayon to mahigalang mo to na butuhan, unya depende to mahigalag ni daog og wa mo daog. Kuan gyapon to. Panalitan og ni daog to og kadtong mahigalang laban ni Duterte mingon to sakto to nga bato. Katong supak di gito sakto to nga motion to dismiss. Nya karon kay gi-amend ba ni Cayetano nga iparimand na lang dito sa ubos balay balauranan. Unya gibutuhan nasakto ang boto mahigalag gi-remand. Og panalitan og dapig ka sa mga Duterte mingkada to anariman sakto kayo. Pero supa ka sayop na mga higala kanunay sayop gyud og dunay dili pabor mo nay klaro-klarong istorya. Salato depende sa pabor sa imong gilabanan asa kadapit. So ato ning klarohon may galaba kay kinini ang para di na laguta kon ba ang klaro-klaro lagi ba no. So kini mga higalang di pata mo adto kini kang Aimee mahigalang video prangka ng iyang mga istorya mga sukid tigpaminaw. Kini matag usa ka mga senador ato ning hagpaton mga higala mahimo man. Nga ato ning taga klaruhon ning ilang lahi man gud ni sagid kaayo kay lahi man gud ng judge gyud sa judiciary. Credible man gyud na kay klaro mo gud na mahigala kanang huwes na may mga ethics gyud ang klaro. Kini mahigala mga senador nga politiko man gyud sagod bisag kung saon pa. Manang lahi gyud ni sila mga kaigalaan. Mo na sui generis po na sila. Di ko ka-expect na pariha gyud mga higala sa judge o mo decide na mga sukid tigpaminaw. Mabita to sulting Frank Drilon mga kaigalaan, former Senate President. Kay bawo man siya ng mga senador, kay bawo man siya ng usan ng mga kinaiya ha? Okay, so kini ni ang kuan na sila kana na ang nasayod na sila mga higala nga unsa gining mga astute politicians ko na. Klaro na mga kaigsunan. So mo na nga pag-voting pa, permiro ganito mga kaigalaan, hapit ganito kinini ang initay si Robin Padilla o si Villanueva permiro, katong motion mahigala to dismiss. But pag-abot na sa remand, okay man sila. As nabot man sila di ay. Permiro mahigala, kalmar ba kay Brother Joel? Di pata mo adto mahigalang Aimee ha? Katawanan man hinuni kaayong hitabua. Kamo diha mga senador, relax lang mo. No? Nya, debate lang. O kinunay kung say mga opinion sinha, pero ay lang kay pag initay na mag-physical ay kay mahimo ng aligrin hinog samot ng kalakiha. Mula gili na hawanan hinoon Senado ng kalakiha. So, pero kalma na kay si Joel Villanueva. Si Robin Padilla mo'y init kayo. Hapit sila mahigala magka-physical ay. Pero ta pagkahuman, kagahapon nagaksanay na, beka na. Laban ni sa audio dong. Dool si Robin Padilla kay. Okay, paniba to. Kuman sa init niya mga binayloay. So mo ni mga higala no. Kini ani nga mga kuan, kalma ra man kay si Brother Joel. Wa lang kay nailar ba ni Brother Joel nga kini ni ang kalma gyud kay Biblia man ning iya mga higala ha. Pero kay Robin Padilla, alkansi gyud kang Robin Padilla og magka
physical ay kay anad man sinumbagay sa iyang salida. Inoon og si Ruben Padilla versus Lito Lapid gana tingali. Pero gahapon asa man tong gahapon dong nagakos na gahapon dong. Okay, be. Okay na ni dong katong usa ko na dong. Aman tong gahapon. Kani nagsanay na sila. Trabaho. End the session until 6 p.m. This evening in order to afford other accounts. Nagakos na sa asas bato. Gano'n ka talaga na kailangan please? For 20, ba? Tanawa, nagaksanay na sa itong picture. Kani nagaksanay na sa niya. Hong si Joel Day Villanueva o si Ruben. Ikaw, pareham na tagbuto ka niya. Nagaksanay sila, no? Yan ni Hong Joel Villanueva nga. Suko magkang pareham mga dita. Lahi-lahi ang word ay niya. Pareha dahil sila mga kaigalaan, no? Pastilan. Nagaksanay sila. Kay primero, hapit man physical ay. Pagkaman, tanawa. Kagahapon mahigala nga manamilit na sila. Kaya nahuman na ang kinini ang adjournment sinidi na mga higala. Kuanay na sila. Nag-hug na mga kaigalaan si Brother Joel o si Brother Ruben. Nya kana na di man nato mabating ilang kuan pero murag nagunghungay nga pareha man day tagbuto di ay gani. Wasap di gani no. Gunghungan nga not numbered na to sila pikas. Ato lang ni agi katawa mga kaigsunan kay katugod mga higalang pagbuting na, no? Pagbuting na lingi ang mga senador, kay pwede magudto mga kaigalan nagbuting na god. Mahimo manggod nga ano nagimagawas ang kolor, no? Sa mga senador. Although dili pa ni mga higala voting sa conviction or dili, pero doon na mga motions sina nga medyo mabasa-basa na nimo ginagmay nga iyay. Sama ining Risa mabasa magin mo Risa gidaan. Usay baruganan ni Risa. Kinis bato bunggo mabasa naman gini mo ng baruganan daan. Ba't kanang uban nga mga senador mahimo maguna sila nga dipindi unya sa motion. O depende sa mga argumento. Kanang maminaw ba? Sus, pagbuting na mahigala na ling-ilingi in town si Risa hasta si Grispo sa may itong kauban o lima naman dita kabuo. Asa man tong voting no be, gamay lang dong. Ato lang sa balikan gamay. Dili para ito ipabati ang speech si Amy Marcos be. Atong analisaron. The be. motion of Senator De La Rosa Sige, ang voting. read as follows. That the articles of impeachment Tangtanga sa ning conspicuous dong. Ano man naman ni number text. Kanin lang video na sa. Pwede ang video na. Kana. Be sige. Nani say kwan? Of the motion of Senator Cayetano as read and as you can see in the screens before you. Please raise your hands. Okay, raise your hands. Be, pila ka buok. Kindly. Naghana day. Okay. Ato lang gibalikan ha. All those against the motion of Senator Judge Cayetano, please raise your hand. Okay. Kana pila ra ka kabuok? 5 Tuyok-tuyok intang Risa og lingi-lingi tang Risa oy. Asas Grispo lingi-lingi sa ilang kuan nga asa ba ni ato ang kauban? Nalingi-lingi. Asas Kuko Pimentel lingi usa ba? Mura bag kantong kapitang lingi-lingi sa tuo lingi-lingi sa wala. 18 affirmative votes, 5 negative votes, 0 abstention. The motion of Senator Cayetano is carried. Straight to the point. So, Kirin, nakirid ang motion.
Sige, sa may pleasure ko na. My affirmative vote is subject to my qualifying, continuing, firm stand that the acts of the 19th Congress's impeachment trial court cannot be carried over to the 20th Congress. It has reference to the number 2 paragraph of the amended Senator Judge Cayetano's motion, amending Senator De La Rosa's motion. Please have the said be part of the records of this trial court. Naniniwala po ako na hindi po talaga pwede at dapat tumawid. Okay. Salamat po. Katsa. So, sunod din is Jinggoy, no? Atong klarohon, mahigala, nga, medyo pamilin-bilin yun yung ilang kwan. Kaya, naman, mag-graduate naman si Tol Tolentino. So, inyang gibilin nga, marka, nga, nibutar siya mahigala dito nga, sa motion nga iriman. Pero, kining sa 5 po niya nibutar, dili pas Jinggoy dong, asa man tong 5 nga nibutar, nagpa-picture taking man sa to sila, nawa ko, no? Katong nagpa-picture taking tong 5 sad. Kining 5 nga nibutar mga kaigala nibutar against sa motion si Risa Hontiveros, si Coco Pimentel, si Nancy Binay, Grace Po o si Win Gatchalian. Niining 5 nga nibutar mga kaigalaan against ang mahabilin ani by the 20th Congress, duha na lang. Si Risa na lang o si Sherwin Gatchalian. Straight to the point. No? Duha na lang ang tulo ini graduate naman pod. Si Coco Pimentel, si Grace Po, o si Nancy Binay. Kinis Grace Po, mobalik si ang pagkasibilyan. Kinis Nancy Binay, bita na lang ni gamay kay di na sa senador, mayor man sa Londay RB. Nancy Binay, no? Bita-bita lang gamay. Si Coco Pimentel, di na senador, wa po siya makadaog, di medyo sibilyan pod. Ang mahabilin dito mahigala sa Senado si Risa o si Win Gatchalian. Straight to the point. Adto na unya mahigala inig open sa 20th Congress. Ang gibutyag mahigala ni Tol Tolentino nga dili ni motabok ngadto sa 20th Congress. Si Tol Tolentino abogado sad ni. Po muna magkalahi ang opinion sa mga abogado. Kay do na may mga abogado mingon motabok ra lagi. Ang uban mingon dili, depende na sa imong opinion. Og mingon mga higala nga ang 20th Congress sila may mo decide ana. I-decide ana magbuting da tanaw na po ng numero kay kining impeachment lagi mga kaigalan numbers game man. Straight to the point. Nya sunod mga kaigalan kay Jinggoy. Ang iyang buto mga higala iya pod nga gi-justify. Ato paminawon si Jinggoy dong. Mama ni iyang sunod si Jinggoy may sunod nga ni deliver sa speech, no? Sige ka na. Duly noted and entered into the records, Senator Estrada. Senator Judge Estrada, you may proceed, sir. Thank you, Mr. President. Mr. President, having previously served 2 terms in the Senate and participated in an impeachment proceeding in the past, I can confidently say that I am no longer inexperienced when it comes to handling matters related to the impeachment process. Okay, katsa gamay. So ingos Jinggoy nga tungod sa iyang experience sa Senado o naka-experience na sa siya mahigala og impeachment na nagisay kwansad, no? Niining mga butanga. So nasa ang iyang unod mahigala atong ipadayon ng iyang speech Jinggoy. Unya katong speech ni Aimee. Katong kang Aimee mo ay may job. Kuan kayo to. Kining postdoc tong iyang pagka istorya mga higala.